Hello ka parokya, aduna na sad kita isgutanan karon mahitungod sa liturgical music. Kini ang umaabot nga September 8, Nativity of the Blessed Virgin Mary. Una, feast ni siya or pista. So, natunong man og Domingo, dili siya iselebrar karong tuiga. Ikaduha, bisan pag birthday ni Mama Mary, dili pwede kantahan og Marian song sa entrance, preparation of gifts, ug sa communion. Ikatulo, kung gusto ninyo maghalad og bulak alang kang Maria, pwede kini siya mahitabo human sa prayer after communion. Pwede ninyo kantahan og Marian hymn or song anang dapita. Pwede pod sa final hymn or song. Kaya anyway, wala naman siya labot sa misa. Kung gusto gyud niyo i-celebrar, labi na sa mga simbahan nga ang patron si Maria or naay mga devotion kay Maria, no? Pwede kaayo dihan dapita kanang humana ang Sunday celebration. Kana lang sa paki-share, paki-like. God bless kaninyong tanan.